Hi guys, this is Spliffy and you're watching Spliffy TV. This is an emergency campaign to reach out my few subscribers and Facebook friends to hear me out and listen to what I have to say. I will be speaking in Cebuano dialect since most of my friends speak this way. But you can always turn on the caption feature if you are in YouTube for the English translation. Sa inyong pag-browse sa internet, nakasugat naman siguro mo og sulti nga subscribe to PewDiePie or PewDiePie versus T-Series. Ug sa mga wa nakahibaw ini, unsa man jud kaha ni? Una sa tanan, si Felix Kjellberg aka PewDiePie nagsugod sa YouTube sa tuig 2010. Kini ang Swedish YouTuber kailhan sa iyang mga let's play or recorded gameplay videos. Iyang mga komedya nga pasundayan ug labaw sa tanan sa iyang pagkasiya. Usa ka ordinaryong tawo nga bisan sa iyang pagsikat o pagkadato sa YouTube, down to earth gihapon. Sa kadaghanan sa panahon, nailhan pud ni siya nga gigamit ang iyang impluwensya sa pagdepensa kung unsay insakto o pagtuki sa mga kontrobersyal na tawo nga nagtukatap sa internet. Mihawod siya sa YouTube sa tuig 2013. Ug karong tuiga, nagpabilin siya nga mo'y pinakataas ug naabot siya og 83 million ka mga tawo nga nag-subscribe ug nagtan-aw sa iyang mga pasundayag sa YouTube. Naapod ni siya kontrobersya sa una ug kasagaran niini ang mga mainstream media sama sa Vox, Wall Street Journal o Disney ang napakatap ug nagpalambo ug medyo bias kung mo-report kontra niya. Sa laing bahin, ang T-Series usa kini kadako nga kompanya sa India nga nagdumala og record label og film production nga gitukod ni Gulshan Kumar pag 1983. Nailhan ni sila sa ilang mga Bollywood music o indie pop nga mga kanta. Kung familiar mo sa Vevo, ang T-Series mo'y Vevo sa India. Karong buwana, nagkagamay ang diferensya nila sa subscribers. Ug niligas na lang og pinakaubos 50,000. Kung ikumpara nato ni PewDiePie, ang T-Series na ay production team nga giapilan sa pipila ka mga tawo nga nagdumala sa mga video content nila. Si PewDiePie usahay tabangan sa iyang mga suod nga amigo sa YouTube. Pero sa kasagaran nga panahon, siya ra gyud usa ang mobuhat sa iyang mga videos. Ang kumbati sa duha ka dagkong channel sa YouTube nagsugod sa niaging tuig sa dihang hapit na miapas sa subscribers ang T-Series. Usa sa hinungdan niini mao ang pag-usbong sa paspas nga internet sa India. Ang T-Series usa lang sa pipila ka Indian channel sa YouTube nga mao ang nagsuyop sa kadaghanan sa usa ka bilyon nga lumulupyo sa India nga nagkat-on pagtan-aw og internet videos. Ang kampo ni Felix, ang Bro Army o ang 9-year-olds gidapigan sa inilang mga creator sa YouTube sama ni Mr. Beast, Markiplier, Jacksepticeye, Logan Paul ug uban pa. Gidapigan pud siya sa mga inilang tawo sama ni Elon Musk ug ang pinakadako nga supporters niya ang gagmayng channels usa na taana ang Spliffy TV. Sa pagkatinuod, bisan milyonaryo na si Felix sa YouTube, naa siya mga agresibong mga supporters nga naghatag niya og pinansyal na suporta sa lain-laing nga pamaagi. Naay nagpakyaw og mga bakanting billboard sa ilang lugar, naay naghatag og flyers, nagbuhat og kanta ug uban pa. Ang konsepto sa pagsalig sa mga YouTuber sa usa lang ka tawo nagpamatuod nga andam makigubat ang kadaghanan, magkasinabot kaila man og dili sa unsa man nga giilang maayo ug insakto. Sakto ug angay sa inalang platform na YouTube. Ang you sa YouTube nagpasabot nga ikaw ug ikaw lamang ang makabuot unsa man ang sulod sa content o videos ang imong i-share sa kadaghanan. Itan-aw ka dili tungod kay walay laing tan-awon o dili tungod kay naay dako nga kumpanya nga nagpaluyo, pero tungod kay ganahan ang mga tao sa imong kasundayan. Pareha ra pud ang istorya kung ikaw naman po'y mutan-aw.
walay labot ang uban sa imong tan-awon. Wala man siguro'y dautan kung ganahan ta mo tan-aw og ABS-CBN, GMA, CNN o uban pang naa sa TV. Ang mainstream media nga sukad pa sa una nagmulda na sa atong una-una kung unsa ang angay natong mahibaw-an ug unsay angay natong makit-an. Maong nagdako ta nga tingog sa radyo, TV o newspaper ang atong giilang sakto o kumpleto. Apan sa modernong panahon karon, naa natay kusog nga mopili og unsa man ang atong tan-awon. Naa natay tingog nga mopadayag sa atong isulti. Ang channel ni PewDiePie mao ang simbolo sa tanang gagmayng tingog nga nagkinahanglan og pagdungog ug atensyon. Siya ang naong sa alternatibong balita o kalingawan nga layo sa mainstream media nga atong namat-an og buot. Sa iyang pagsaka sa kinatas-an sa YouTube, naprobahan nato nga walay kumpanya nga magbabag sa pagsaka sa wailhi nga tao ug walay kumpanya nga makabuot kung unsa man ang pasundayag nga atong gustong makit-an. Sa pagbuhat nako ani nga video, ang dakong tumong dili sa pagtamay sa mga Indiano ug sa ilang nasod, apan sa pagbatok sa pagsaka o pagdaog sa usa ka kumpanya sa YouTube nga nailhan nga platform para sa ordinaryong tao. Usa pa na kong tumong para masuportaan si PewDiePie sa iyang pagigbatok dili lang sa T-series, kundi sa pagigbatok pud niya kontra sa Article 11 ug 13 sa European Union Copyright Directive. Kung kamuwa nakahibaw ini, magbuhat ko lain nga video nga mag-explain unsa man ni ug unsa ang posible nga mahitabo kung kani mapatuman. Kini dili sa Pilipinas, kini naa sa Europe, pero apektado ta tanan. I hope nga musuporta mo ni PewDiePie. Magkatawa man siguro ang uban ni ini, pero dako ang iyahang pagkasimbolo sa mga ordinaryong tao nga sama nato. Support PewDiePie, subscribe to PewDiePie, and also subscribe to Spliffy TV. Thank you very much.